Nagtago ilawom sa ilang mga lamesa ang mga estudyante samtang madungog ang sunod-sunod nga buto sa pusil gikan sa gawas sa ilang classroom. Mao kini ang makalilisang nga mga talan-awon human sa pagpamusil nga nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong Lunes, Hunyo 22 sa buntag. Tulo ka estudyante ang namatay samtang 20 ang nasamdan sa maong pagpamusil sa duha usab ka minor de edad nga tinun-an sa maong tunghaan. Subay niini, daghang mga social media posts ang mitumaw human sa maong insidente. Lakip na dinhi ang mga litrato o screenshots sa giingong interview sa mga sospetsado ug mga pasangil nga gihimo batok sa ubang mga individual nga giingong may kalabutan sa nahitabo. Aduna sab mga netizens nga naghisgot mahitungod sa giingong mga simbolo, pameste o posibleng mga inspirasyon sa mga sospetsado, samtang ang uban nagpakaylap sa mga giingong conversation nga wala pa mapamatud-i sa mga otoridad. Taliwa niini, gipahimangnuan sa Commission on Human Rights kon CHR ang publiko nga magmatngon sa pagpakaylap sa mga wala pa mapamatud ang impormasyon tungod kay mamahimo kining makapasaka sa emosyon sa mga pamilya sa mga biktima ug makalibog sa publiko samtang nagpadayon pa ang investigasyon. So wala nga ito lang likayan siguro kay basig magkadugang sa mga kanang naay fake news ba. Apan aduna ba'y tulubagon ang mga sospetsado? So naghimo og mga balaod in relation sa protection sa mga kabataan. Ang gipasabot nga balaod ni Polvera mao ang RA 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2026. Ubos sa balaod, ang bata nga 15 anyos pa ubos dili mamahimong manubag sa kriminal nga kaso bisan pa og nakabuhat og sala, apan wala nagpasabot nga wala na sila'y tulubagon o gitakdang ipaubos sa intervention. Samtang ang bata nga sobra sa 15 anyos apan ubos sa 18 anyos dili sa manubag sa kriminal nga kaso. Apan kung mapamatud-an nga adunay discernment o nakasabot sa kalainan sa husto o sayop sa dihang gihimo ang krimen, mamahimo kining mag-atubang sa hustong legal na proseso sumala sa balaod. Subay niini, nanawagan ang pipila ka mga magbabalaod human sa maong insidente. Sa nalatid nga social media post ni Senador Kiko Pangilinan, iyang gipaambit ang kasubo sa nahitabong duguang insidente. Nagkanayon sab ang senador nga gikinahanglan ang hustong pagpatuman sa Juvenile Justice and Welfare Act o gipasabot nga ang mga menor de edad nga malambigit sa krimen dili lang basta-basta buhian kundi adunay angay mga proseso ubos sa balaod. Samtang nanawagan sab si Senador Robin Padilla nga susihon pag-usab ang mga polisiya mahitungod sa minimum age of criminal responsibility. Dinhi sa Sugbo, gipanlantawan na sab sa probinsyal nga kagagamhanan ang pagpatuman o mas hugot nga lakang sa seguridad sa mga tungaan sa lalawigan. Sa usa ka social media post, gipaambit ni Gobernador Pamela Baricuatro ang planong pag-deploy og usa ka pulis sa matag tunghaan sa probinsya, lakip na ang pagpatuman og regular nga inspeksyon ug pagpakaylap og mga mobile patrols samtang padayong pagmonitor sa mga fraternities, sororities ug gangs. Samtang sa lisgutanan sa tawhanong katungod, adunay tubag ang CHR sa mga pasangil nga daw ang ilang ahensya na nalipod lamang sa mga people deprived of liberty kon PDL. The prime duty of the government is to serve and protect the people. Nothing from the Constitution nga nag-ingon nga the prime duty of the government is to serve and protect those who are innocent only. May numduman nga may pasaka og reklamo si kanhi jail warden og igsuon ni kanhi Gobernadora Gwen Garcia, Byron Garcia ngadto sa CHR mahitungod sa giingong nasinating maltreatment sa kapulisan niadtong gibalhog pa kini sa prisuhan. Si Byron giaresto niadtong Hunyo 11 human gipasakaan og kaso sa anak ni Cebu Province Governor Pamela Baricuatro nga si Dr. Elise Nicole Catalan kabahin sa paglapas sa gender-based online sexual harassment o ang Safe Spaces Act o ang Bawal Bastos Law. Apan nganong importante man ang pagsunod sa due process. Values the dignity of every one person and guarantees the full respect of human rights. Kini si RD Morales, alang sa My TV, Cebu.